Kung kamo na problema sa buhok nga gidala, paglipay kudya ka kay naanay sulbad ana. Hayahay kaayo ang paminaw nimo, mura kag nasa bagyo sa kabugnaw sa imong ulo. Kung ikaw gikuto kaspa o kaskaro, tambal, hiso, shampoo, wala lang gyapon na ayo. Solusyon number 1, ikaw ganahan. Ikaduha og tulo, ikaw mo adto sa barbero. Magpa-upaw, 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 magpa-upaw. Pagkahayahay kung ikaw di manudlay, ulo walay samok kay sinaw man ug walay buhok. Pagkahayahay kung ikaw di manudlay, ulo walay samok kay sinaw man ug walay buhok. Magpa-upaw, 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 magpa-upaw. Ayaw ug kauwaw kung kita mga upaw, sinaw makatagbaw sa mga babaeng uhaw. Panahon panlantaw, mga taw walay lingaw, itago mo ayaw, buhok nga wig mura kag hanggaw. Upaw, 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 upaw. 1, 2, 3, upaw. 4, 5, 6, sinaw. 1, 2, 3, upaw. 4, 5, 6, sinaw. Pagkahayahay kung ikaw di manudlay, ulo walay samok kay sinaw man ug walay buhok. Pagkahayahay kung ikaw di manudlay, ulo walay samok kay sinaw man ug walay buhok. Opaw, Opaw.